Welcome back to our YouTube channel, Vlogger Sister Josepina Nopal. Good evening to everyone around the world. God is good all the time and praise the Lord. So, last na to nga video, atong naisgutan ang atong mission or vocation nga anaa pa kita sa sinupupunan sa atong kinikanan na tawag na kita sa Diyos. O ang atong mission ato kining nadawat during sa pagbunyag. Nadawat nato ang threefold mission ni Jesus Christ nga mao ang pagkapari, pagka-propeta ug ang pagkahari. Nga ang pagkapari mao kini ang mga pag-ampo. Ang propeta mao kini ang pagsangyaw. Ang pagkahari mao kini ang pagserbisyo, paghatag sa imong kaugalingon ngadto sa uban. So magkuyog gid ning tulo. Anaa ang kasing-kasing nga atong mga pag-ampo, anaa usab ang kahibalo ug anaa usab ang atong mga kamot nga andam na kitang mo-share ngadto sa uban, integral evangelization. So sa bukasyon sa akong kinabuhi nadawat nako ang sakramento sa matrimonyo or sa marriage. Is a covenant, usa kini ka ang babae o lalaki nga gihiusa sa Dios ug walay makabulag og sa kasakit, sa kalipay og sa kamatayon, no? Hangtod sa kamatayon ang utlanan sa mao nga bukasyon. So dinha sa ato ang kaminyoon, dili gyud nato kalikayan, anaa gyud daghan ang mga pagsulay, mga kalisod, mga kasakit nga atong dawat sa atong kinabuhi. Pero anaa gyud tulo gyud ta niini atong bana, asawa ug ang Dios. Naa gyud ang Dios nga mao ang sentro sa atong pamilya aron magiyahan ang bana ug asawa ug ang tibuok pamilya. So sometimes ang mga kasakit, mga kalisod sa atong kinabuhi gitugutan o gitugot kini sa Dios aron kita makasinati sa kalisod, sama sa kalisod sa pinansya, kalisod nga walay bugas, kalisod nga walay gata sa bata. Na-experience ko ni sa akong kinabuhi, nawad-an og trabaho akong bana, ingon man usab ako na undang ko sa akong trabaho, so dinha ang kalisod nga ultimo gata sa bata. Walay pasuso tungod kay walay kwarta. Apan bisan pa man ni anang tanan, ananing kamot gyud ko pag-ayo, no? O dili ko maulaw moduol sa akong mga amiga nga mohangyo. So dito ko sa akong kumari, mihangyo gyud ko one time kay wala nay gatas ang akong anak. So pagkadungog sa ako ang amo sa una sa abot sa ilang barko, nakasakay ang akong bana sa barko. So sa Damalerio Fishing Industry, dinha ming duha nagtrabaho. O yan, nawad-an mig trabaho, mo ito nga nagkalisod jud ug maayo. Pero yung lisura ultimo, kaunon, pangitaon jud, kwarta, walay kwarta. So dito ko maningkamot nga maghimo og ganang candy, isag unsa na lang, maghimo ko og ganang sampalo candy, ibaligyan ako sa eskwelahan, ipabaligyan ako sa mga bata, o ako usab kining ihatag sa kada tindahan. Daghan nga mga polvoron, yema, o bisan unsa na lang nga akong makwartahan aron nga duna gyud mi magamit, no? Nya nag-arkila pa gyud mi og balay atong tungura, pero tigyong lisura. So tugutan sa Dios nga masinati nato ang kalisod. Plano sa Dios kay aron kung moabot ang panahon nga hatagan ka og grasya sa Dios, kahibalo kang mutan-aw sa uban, kay imo ka nang nasinati og bation nimo ang need sa uban, kay imo usab ka nang need sa unang panahon nga walang-wala ka. So dali ka lang mo share ngadto sa uban. So pasalamatan nato ang Dios kung anaa ang mga problema nga moabot sa atong kinabuhi, mga kalisod, mga kapakyasan nga moabot sa atong pamilya, kay naa gyud ang Dios, dili kanya pasagdan. Mo giingon atong pasalamatan ang Dios sa maayo man o sa
dili maayo nga mahitabo sa ato ang pamilya. So kinahanglan o need gyud nga anaa ang Dios sa atong kinabuhi diha sa pamilya. So ang Dios adunay plano. Nadawat nako ang bukasyon ug doon na siya plano alang kanako nga mugawas gyud ta dili lang diha sa pamilya, gawas ta moadto ta sa katilingban. So gitawag ako sa Dios una katikes, nagtudlo ako sa eskwelahan sa mga kabataan ug naghatag og seminar sa Prebap ug ingon man usab ang liturgies nga music. Naghimo kami og nag-organize og choir diha sa among Chikiki level, mga 30 ka mga batan-on. Kauban ako si Sister Flor Albuna ug ang mga opisyalis no nga magtambayayong sa pagtrabaho diha sa Katilingban. So at that time mao pa to ang ako ang ministrya nga giapilan nga ang catechist ug ang liturgist. So pag-abot sa election, pero mayroong election, may balibad ko kung dili ko gustong mag-officer. So, ilang girespeto ang ako ang tingog nga dili ko, kay dili na ako kaya mo dumala og katilingban. Gusto nang nako sa mga bata, kay mga bata ay mura man nagtudluan. So, miabot na usab ang laing eleksyon og dinhawa na jud ko kabalibad. Kay nag-votation mi, gibutang sa box ang amo ang mga na ay nagbutar o giampuan sa leko og miingon siya nga og kinsa man ang mulabaw maoy pili sa Dios nga moalagad o mahimong JKK president. So sa tinuod man naabot jud nga pagtan-aw na count na ako ang labaw. So, naghilak ko. Kay dili lagi na ko kaya nga magdala og katilingban. Okay lang ang mga bata, kay igo lang kamutudlo. Og katilingban, lisod na kaayo. No? So, pag abot ako sa balay, akong bana miingon nga, no mangkay, kung napili lagi ko nga officialis. So, dawata na, kay naanaman yun na. So, hangtod nga, gipatawag na sa meeting, di ay to, nagpili na po og district officer. Kaya doon na may District 1 to District 9. Unya, napili na usap ako nga District Chair sa District 7. So, nagkaanam og kadako ang akong trabahoon. Balibad gay ko diri sa Chikiki level, miabot sa district. O pag-abot na sab namo dito sa parish level, nagpili na sad mi og mga opisyalis ug napili na usab ako og sekretary. So nagkaanam na gyud og kadako ang akong trabaho. Mura ko ganang nagbagutbot no. Dili ko pero ang Dios pag tawagon kaniya dili gyud ka kadili. So nahimo jud ko nga sekretary sa parokya. Ug dili gyud nato malilo nga ang pagpangalagad lisod kaayo. Anong lisod man kaayo? Number 1 ang imong kaugalingon. Usbod sa imong kaugalingon. So nagpasalamat po ko sa Dios nga iya kong gitawag. Di ay kay gusto sa Dios nga mautro ang akong kinabuhi. Kay sa una sa dalaga pa ko murag buutan kaayo, no? Praise God. Pag minyo na dito na hinuon nga grabe, naana ang pagkanager, di na masabtan ang batasan. So, gitawag ko sa Diyos, anong pagbago sa ako ang kinabuhi. So, diha sa JKK Ministry, akong nasinati tanan. Mao nga, ang pag-alagad, dili sayon. Dili sayon, ang pagsunod kang Kristo, daghang tunog ang dalan nga agian mo, bug at ang krus nga pagapasanon mo, ang kamatayon na naghulat kanimo. Yes, naghulat kanunay ang kamatayon, labi na gid sa atong ang mga kinaiya o kamatayon sa panahon nga mohatag gitag panahon. Labi na ikaw JKK President, imo jud nang lantawon ang JKK level, ang district level, dito sa parish level, hangtod na ay mga buluhaton. So, naa na gyud ang paghatag nimo sa time. O gitawag na usab ako nga PSB, Parish Speaker Bureau, o dito na sinati na ako pag-ayo nga the more you talk, the more you learn. The more nga magtudlo ka,
the more nga ikaw ang una ang mabag-o. So, nagpasalamat ako sa Dios nga iya kong gitagaan og panahon sa pag-alagad. Kay dinha nasinati nako ang tinuod nga gugma, ang tinuod nga pagpasaylo, ang tinuod nga pag-accept nga ang gugma nga love your enemy, nga bisan pagsagpaon ang pikas aping andam ka mo tapion sa pikas aping, bisan pag unsay imong buhaton nga imong gisunod ang mga buluhaton, dili gyud nato kalikayan kay you cannot please anybody. So, pero kung magtrabaho ta nga atong ibutang sa tong sarili, di gyud na nato kaya. Pero ato nang ihatag sa Dios kay iya ng mga buluhaton, kaya ra kaayo. Kay ang Dios na ang mag-una sa atong mga buluhaton. So, kung tawagon ta sa Dios sa pagserbisyo, dili ta magdumili. Moingon ta nga dili ta ka maubisan ako, dili ko maka istorya og atubangan sa mga daghang tao apan sa pagtawag sa Dios wa na kabalibad og muhatag kag time mosunod ang talent ug mosunod usab ang treasure. So dili nato balibaran kung kita tawagon sa Dios sa pagserbisyo diha sa atong simbahan. Mas maayo kung hatag ta sa atong kaugalingon, ay daghan kitang makatunan. Andam na kitang mahigugma sa atong mga kaigsuunan. Andam na kitang mo-share. O maayong gabi o daghan kaing salamat mga kaigsuunan ko ni Kristo.